Kini nga maong programa usa ka binayrang tulumanon uban sa tabang sa mga higala o igsuon sa pagtuon ni Pastor Isto Jim Bation. Pagkamaayo mo, O Diyos, pagkamaayo mo, O Diyos, sukad sa sinugdanan, hangtod sa kahangturan, ang gugma mo, O Diyos, di matuknan. Sa itoboy ko ang ngalan mo, awitan ka pasidunggan, Diyos nga balaan, Diyos nga gamhana, labaw ka sa tanan. Kini nga programa gihatod kaninyo sa Estudyo Bation, Radio Ministries Incorporated. Dalay ko ng atong buhi nga Dios o gamaayong buntag na usab kaninyong tanan. Karong adlawa adlaw ta nga Huwebes, petsa 18, niining bulan sa Pebrero. O kini na usab ang inyong alagad sa kanginan, si Pastor Isto Jim Bation. Makig-uban kaninyo sulod sa 30 minutos nga pagsibya dinhi sa nagkaanlaing istasyon sa radyo sa DYAA Super Radio Cebu. Madung ako kadalas 3:30 sa buntag, Lunes hantod sa Sabado, o kadalas 4:30 sa buntag, kada adlaw Domingo, sa DXUM 819 Davao. Madung ako kadalas 3 sa buntag, Lunes hantod sa Domingo, o adunay replay kadalas 3:30 sa buntag, sa DYAG Haperidyo Sagay. Madung ako kadalas 4:30 sa buntag, Lunes hantod sa Domingo, sa Radyo Bagting Pagadian o Bill FM Pagadian. Madung ako kadalas 4 sa buntag, Lunes hantod sa Domingo, sa DYCM Cebu o DYCM FM Bugo. Madung ako kadalas 4:15 sa buntag, Lunes hantod sa Domingo. O ingon man sa tong YouTube channel nga Prince Lark, madungog usab ang ato mga wali kada adlaw sa bisan unsang oras. O karon ato sa kita sa kong awit nga din giuluhan, kay gihigugma mo ako. Ikaw, O Diyos, ang akong magbalantay, wala'y makulang kanako. Imo kong giampingan o gigiyahan, kay gihigugma mo ako, kay gihigugma mo ako. Ikaw, O Diyos, ang akong mananamba, wala'y imposible kanimo. Imo ko giayo sa akong balatian, kay gihigugma mo ako, kay gihigugma mo ako. Takus ka at angayang yukuan, simbahon o kasidunggan, kay ikaw maayong man o Diyos. Kung di matuknan ang gugma mo, Diyos, ang akong dalampanan, wala'y makabunto kanimo. Imo ko giligon o gitabangan, kay gihigugma mo ako,
kay gihigugma mo ako. Takus ka at angayan yukuan simbaho no prasidunggan kay ikaw maayo man o Diyos. Di matok na ang gugma mo, takus ka at yukuan simbaho no prasidunggan kay ikaw maayo man o Diyos. Kung di matugnan ang gugma mo, ikaw o Diyos ang ako magbalantay. Ay makulang kanako, imo kong giampinga o gigiyahan. Kay gihigugma mo ako, kay gihigugma mo ako. Takus ka at angayan yukuan simba no prasidunggan kay ikaw maayo man o Diyos. Kung di matugnan ang gugma mo, takus ka at angayan yukuan simbaho no mo. Kay gihigugma mo ako, nindot kaayo ang mensahe sa mong awit. O karon tugutin na usab ninyo ako sa paghulam sa inyong panahon o sa inyong igdulong o gala na usab nining ato mensahe. Kung balanong pulong nining takna nga tumabasa sa basahon sa Mateo, Kapitulo 12, versikulo 22, santo na sa versikulo 32, giingon din eh. Unya may pipila ka tao nga midala nga to kang Isos ug usa ka tao nga nabuta ug naamang kay giyawaan man. Giayo ni Isos ang tao ug nakasulti siya ug nakakita. Natingala ang mga tao ug nangutana sila, siya ba kaha ang anak ni David? Sa pagkadungog niini sa mga parisyo, sila miingon. Nakapagula siya mga yawa, kaya ang ilang pangulo nga si Belzebul naghatag man kaniya gahom sa paghimo niini. Nasayod si Jesus sa ilang gihuna-huna og miingon siya kanila, dili mulungtad og dugay ang nasod nga magkabahin-bahin og magunay pag-away og mabungkag ang lungsod o panimalay nga magkabahin-bahin og magunay pag-away. Busa kun usa ka pundok sa gingharian ni Satanas makig-away sa laing pundok, nagpasabot kini nga nagkabahin-bahin ang maong gingharian ug sa dili madugay mabungkag kini. Matod ninyo, ako nakapagulag mga yawa kay si Belzebul naghatag kanako sa gahom sa pagpagula kanila. Kun mao kana, kinsa may naghatag sa inyong mga sumusunod sa gahom sa pagpagula kanila, ang inyong mga sumusunod mao ang nagmatuod nga kamo na sayo pag-ayo. Dili si Satanas kun dili ang Espiritu sa Dios ang naghatag kanako sa gahom sa pagpagulag mga yawa ug nagpaila kini nga nahiabot na kaninyo ang paghari sa Dios. Walay makalungkab sa balay sa kataong kusgan ug makakawat sa iyang kaptangan kun dili una niya gapuson ang maong tawo, anha pa siya makakuha sa makaptangan. Ang dili dapig kanako batok kayod kanako ug ang dili mo tabang kanako pagtigom nagpatibulaag. Tungod niini sultihan ko kamo, ama tao mapasaylo sa bisan unsang sala nila ug sa bisan unsang sulti nila nga dautan, apan dili mapasaylo ang magsultig dautan batok sa Espiritu Santo. Ang magsultig dautan batok sa anak sa tao mapasaylo, apan ang magsultig dautan batok sa Espiritu Santo dili gayud mapasaylo karon o bisan kanus-a.
Mao kini ang ato mensahe kon balanong pulong nining takna og kini giuluhan si Jesus ug si Belzebul. Magampo ta og manghilom lang tanan samtang magahimo ako sa pagampo. O langit no namong amahan, Dios nga balaan, ani ano sab kami nining taknaa sa sayo nga kabuntagon. Amo na sab kang gipasidunggan ug among gipasalamatan nining lain no sab ngadlaw nga imong gipasinati kanamon tanan. O Dios, ani ano sab kami karon. Migahin na usab og panahon sa pagtuon ug pagpamalandong sa malanong pulong din amo nakaplagan dinhi sa basahon sa Mateo. Ablihin na usab ang among tagsa-tagsa kamakasing-kasing karon. Andama kini nga mahimo na usab nga kapugsan nining amo mapulong aron nga sa kanunay kaming tanan padayon gayud o Dios nga magkinabuhi uyon sa imong kabubuton ug nga kaming tanan makabaton gayud sa kanasig ug kalipay diha sa among pagpadayon sa among pag-alagad kanimo. Og panalangin ni o Dios ang tanang makatauhan nga naminaw karon labi na sa makatauhan nga malipayon og kinasingkasing nga naghatod sa ilay kapulog mga halad ug ampingi o Dios ang ilang makinabuhi uban sa ilang tibok pamilya. Panalangin ni usab o Dios ang tanang makatauhan nga nagpaluyo sa ilang mapag-ampo nga ni kanako og alang nini nga mambulhaton og panalangin ni usab ang mga sibyaanan sa radyo nga akong giwalihan kada adlaw labi na sa mga teknisyan nga mimatagayod og sayo aron nga magpahiluna ni ining tanan. Panalangin ni o Dios ang tanang Kristohanon sa tibok kalibutan, labi na ni ato nagawali o nagsangyo sa imong pulong sa bisan diin nga dapit. Ug pasayloa kami sa among makasalanan sa pulong sa unahunag sa buhat. O Dios, dalay gon ka sa walay katapusan. Salamat sa imong kamaayo sa ngalan ni Ginoong Jesucristo. Ang tanan magingon. Amen. Ang ato minsay karon makaigsoonan kini giuluhan si Jesus ug si Belzebul. Na si Ginoong Hesus mga igsoon mao ang Kristo o siya ang manonobos o siya ang manuluwas nato nga mga tao o kini si Belzebul o sa kini kapangulo sa mga yawa og daghan ang miakusar sa Ginoo nga siya kuno sakop ni Belzebul. Matod pa nila nga si Belzebul ang naghatag kaniya gahom sa pagpagula sa mga yawa og nasulti kini sa mga parisyo mga igsoon tungod kay naglagot man sila sa Ginoo. Og ingon ni ana gayod ang mahitabo kun ang usa ka tawo maglagot sa usa ka tawo magtumo-tumo siyang istorya aron pagpasakit sa iyang isig ka tawo. Apan dili kana maayo nga pamatasan, dili kana dinios kun dili tinawhanon og wala kahimot isa Dios ang mga buhat nga susama niini. Nanita ni atong gibasa karon dinhi sa basahon sa Mateo kapitulo 12 bersikulo 22 hantod na sa bersikulo 32 matod pa. Unya may pipila ka tawo nga midala ngadto kang Hesus ug usa ka tawo nga nabuta og naamang kay giyawaan man. Giayo ni Hesus ang tawo og nakasulti siya og nakakita. Dinhi mga igsoon sa bersikulo 22 gisgutan nga may pipila ka mga tawo nga nagdalag masakiton ngadto kang Ginoong Jesucristo og amaon tawo nga ilang gidala usa ka tawong amang og usa pagyud ka tawong buta og nabuta siya og naamang tungod kay siya gisudlan man sa daotan nga espiritu. Niining bahina mga igsoon makaingon kita nga ang usa sa mga hinungdan ngano nga ang tao magkasakit tungod kana sa daotan nga espiritu. Kon ang espiritong daotan makasulod sa kasing-kasing sa tao nan mukuyog usab diha ang mga sakit o mga balatian. Sama niining tao nga gisgutan dinhi sa atong gibasa karon dinhi sa basahon sa Mateo kapitulo 12 bersikulo 22 nga matod pa adunay tao nga gidala ngadto kang Ginoong Jesucristo nga usa ka taong buta og amang og nabuta siya og naamang tungod kay siya gisudlan man sa daotan nga espiritu o ang maong tao giyawaan. Busa labing maayo mga igsoon nga magampo ta kanunay, magpaduol ta kanunay sa Ginoo, maminaw ta kanunay sa iya mapulong unya magbinutan ta aron nga dili nato ka tagag lugar ang yawa sa ato makasing-kasing. Kay ang yawa mga igsoon dili kana siya muduol basta kay kita limpyo. Pero kung mahugaw ta, nan ang yawa mo paduol ka na sa tao. Muna nga gikinanglan nga kanunay kita limpyo kanunay sa espirituhanong kahimtang, nga di ta magpakasala aron nga dili makaduol ang Satanas o ang yawa sa atong kinabuhi. Nadinhi sa bersikulo 20 ato na sayran nga sadiha nga maong taong naamang og nabuta tungod kay siya giyawaan man, sadiha nga kinigidala ngadto kang Ginoong Jesucristo, wala maglangan ang Ginoo og iya dayong giayo ang maong masakiton og tungod niana ang maong tao nakasulti na og ingon man siya nakakita na
human nga siya giayo sa Ginoo. O giunsa sa Ginoo pag-ayo ang maong tawo masakiton, pinaagi sa pag-abog sa Ginoo sa mga dautan nga espiritu. Mao kana mga igsoon nga kumag-ampo ako alang sa mamasakiton, kumag-ampo nako sa mga adunay balatian, ako yung isinggit ang akong tingog agig pag-abog sa madautan. Kay aron nga ang dautang espiritu mupalayo kana sa lawa sa tawo. Munay angay buhaton gyud mga igsoon kung mag-ampo taog masakiton, abugon o hinginlan ang mga dautang espiritu o ang yawa aron nga kini di na mosamok o di na mohasol sa kinabuhi sa tawo. Nakahibulungan kaayo mga igsoon ang buhat sa Ginoo kay human niya giabog ang dautang espiritu o ang mga yawa. Ang mga yawa migula kini sa lawa sa tawo og amaon tawo nakasulti na og ingon man usab nakakita na. Pagkanindot kayo sa gibuhat sa Ginoo mga igsoon alang sa sakataong buta og amang pagyod. Diha-diha dayon ang dubling sakit sa tawo, ang dubling nga balatian sa tawo kini giayo sa Ginoo. Ikaw igsoon, tingali aduna kay daghang sakit, tingali complicated na. Sa ato pa, daghan ang masakit nga naghasol sa imong lawas. Bisan pag unsa na kadaghana, kaya na ayuhon sa Ginoo, karon-karon dayon, basta kay pagbuot sa Ginoo. Ang imulang buhaton mo nga salig sa Ginoo, ug paduol kanunay sa Ginoo. Tun-i kanunay ang iyama pulong, kinabuhia ka na, ug hinulsuli ang imong mga sala, ug pangayua ang kaayuhan ngadto kaniya, ug dili ka balibaran sa Ginoo mga igsoon. Mingon siya, pangayo kamo o kamo akong hatagan. Ug usa sa ngay natong pangayoon, mao ang kaayuhan sa atong panglawas. Ug aron nga ang sakit mga igsoon, mupalayo na gyud kini sa kinabuhi sa tawo, gikinanglan nga abugon ang dautang espiritu, abugon ang mga panulay, ang yawa, ug kinanglan nga ikaw mismo makamao mo abog sa mga dautan. Ug abuga ang dautang espiritu sa ngalan ni Ginoong Hesukristo. Ingna ang dautang espiritu, Satanas, yawa, pahawa sa ngalan ni Ginoong Hesukristo. Gula nining lawasa kay kinigibayra na ni Ginoong Hesukristo dito sa krus sa Kalbaryo. Ug kun imo kining buhaton uban ang pagtuog pagsalig ngadto sa Dios, nan ang gahom sa Dios magapangliok sa imong kinabuhi ug ang dautang mga espiritu, ang mga yawa mo kalagyo kana, muhawa kana, mupalayo sa imong kinabuhi tungod kay imo namang giabog ang dautan nga mga espiritu. Anita sa versikulo 23 sumatod pa, natingala ang mga tao ug nangutana sila, siya ba kaha ang anak ni David? Dinhi sa versikulo 23 gisgutan nga sa pagkakita sa mga tao sa kahibulungan nga buhat sa Ginoo nga ang taong amang unya buta pagyod giayo sa Ginoo, natingala pag-ayo sila. Katingalahan gayod o kahibulungan ang gahom sa Ginoo mga igsoon. O ninimbahina makaingon kita nga bisan pag nagsapaw-sapaw, nagpatong-patong pa ang balatian sa tao, kini kaya nga ayuhon sa Ginoo tungod kay diha sa Dios walay imposible mga igsoon. Mahimo sa Dios ang tanan. Lucas 1:37 kay walay dili mahimo sa Dios. Padayon ta sa bersikulo 24 matod pa, sa pagkadungog niini sa mga parisyo, sila miingon nakapagula siya mga yawa kay ang ilang pangulo nga si Belzebul naghatag man kaniya gahom sa paghimo niini. Dinhi mga igsoon sa bersikulo 24 gisgutan nga sa diha nga ang mga parisyo nakadungog sa gisulti sa mga tawo nga matod pa nila kay bulungan kining buhata, siya ba kaha ang anak ni David? Miingon dayon ang mga sinahan nga mga parisyo nga nakapagula siya mga yawa tungod kay ang ilang pangulo nga si Belzebul naghatag man kaniya gahom sa paghimo niini. Mga igsoon ining bahina makaingon kita nga mga sinahan nga mga parisyo tungod sa ilang kasina miingon sila nga ang naghatag og gahom ni Ginoong Hesukristo sa pag-abog sa mga yawa mao ang pangulo sa mga yawa nga si Belzebul o si Satanas. Pagkadautan gayod niini matawhana mga igsoon. Angay unta sila nga malipay sa gibuhat sa Ginoo. Angay unta nga ilang dayigon ang Dios apan kay sila nasinaman sa gibuhat sa Ginoo, mao kana nga nagsulti sila sa dili maayo og ila pahinong giingon nga ang gahom sa Ginoo gikan ni Satanas. Tig-a gayod og kasing-kasing ugahi gayod og kasing-kasing kining maparisyo nga giskutan dinhi mga igsoon. Nga bisan sila nakakita nagmilagro apan wa gyapon sila motuo sa gibuhat sa Ginoo. Wala sila'y kalainan sa mga tao sa Kapernaum, sa Bethsaida o sa Korasin tungod kay wa man sila motuo ni Ginoo Hesukristo
bisan pag sila nakakita nag mga milagro o sila wa gyud maghinulsol sa ilang mga kasalanan. Og samtang ama Parisyo mga iso nagbagulbol og mingon sila nga, kanang tawhana ang gahatag anagahom, mauman si Satanas, si Belzebul ang pangulo sumayawa. Samtang sila nagasulti niini mga isoon dito sa layo, apan ang Ginoo nakadungog og nasayod sa ilang gihuna-huna. Og matod pa din is versikulo 25, nasayod si Isos sa ilang gihuna-huna og mingon siya kanila, dili mulungtad og dugay ang nasod nga magkabahin-bahin og magunay pag-away ug mabungkag ang lungsod o panimalay nga magkabahin-bahin ug magunay pag-away. Dinhi mga igsoon sa versikulo 25 giskutan sa Ginoo nga kun ang usa ka nasod magkabahin-bahin nandili kana siya mulungtad og dugay ingon man ang panimalay o ang lungsod magkabahin-bahin ug magunay pag-away nandili usab kana siya mulungtad. Kini nagpasabot mga igsoon nga di gyud pwede nga magunay ang maong grupo kay kun mahitabo kana nan mabungka gayod ang maong grupo. Og nasulti kini sa Ginoo mga igsoon tungod kay gipasanginlan man siya nga ang iyang gahom gikan ni Satanas. Na kun ang gahom ni Ginoo Jesu Kristo gikan pa ni Satanas, nandili na lang unta niya abugon ang mga giyawaan kay kauban raman. Pero kay iya mang giabog nagpasabot kana nga dili kauban ni Ginoo Jesu Kristo ang mga daotan. Noon kontra ni Ginoo Jesu Kristo ang mga daotan. Mao kana nga kanunay gyud gisumpo sa Ginoo ang mga buhat sa daotan labi na ama sakit o mga balatian nga giantos sa mga katawhan. Ugma mga igsoon aton usab kining padayonon ug karon panahon usab nga kumagahimo sa pag-ampo. Akong ganyan tanan sa pagpangluhod atong piyungon ang atong mamata. Ni aton dunay balatian ihika pangimong kamot sa radio. Ni aton dunay problema isalig sa Dios ang tanan. Ang tanan ninyo nga pablisingan andama na kay maghimo na usab ako sa pag-ampo uban sa awit nga naguluhan sa diyutayng hikap mo Ginoo. Sa diyutayng hikap mo Ginoo. Amahan namo nga langit nun, Dios nga balaan, mapasalamaton kami sa mga pulong nga mo natun-an karon og napamalandungan. Salamat o Dios nga imong gahom kini walay limit og andam ka sa pag-ayo ni bisan kinsa nga nagkinanglan sa milagro basta kay ang tao aduna lay hugot nga pagtuo og pagsalig diha kanimo. O Dios, pasayloa kami sa amo masala sa pulong sa naunag sa buhat. Hugasi amo makasing-kasing og imo akining putli sa imo atubangan. Og panalipdi kami kanunay kurala sa imong gahom iiway sa tanandagway sa makadautan. Og sulbarang amo mga problema og bubui kami sa imong mapanalangin. Labi na sa mga katawhan nga malipayon og kinasing-kasing nga nagatod sila ay kapulog manghalad og ampingi ang ilang makinabuhi uban silang tibok pamilya. Panalangin ni O Dios ang buhat sila makamot sa mas pagpamaol, pagpanagat negosyo, pagpamoy kayupan og ban panginadlaadlaw mapangita o mapagpanarbaho. Og ayuha o Dios ang mga may balatian nga nag-antos sa kanser, high blood ulcer, leukemia, prostate, sakit sa kasing-kasing, sakit sa kidney, sakit sa baga, tumor, patol, COVID, arthritis, sakit sa kanuran, kabukugan, ugat, dugo, panit, ayuha o Dios maluoy ka. Og pinagis kamanan nga ngalan ni Ginoo Jesu Kristo akong giabog og ginginlan ang madatang espiritu masakit o mabalatian. Gula kamo pahawa sa ngalan ni Ginoo Jesu Kristo. O Dios, milagruhi ang kadausa nga nagkinanglan niini karon. Og bag-uha sa ingpit ay mo makatawhan, tantang ang mga bisyo. Og himo ang antibok pamilya maghiusa sa pag-alagad kanimo og atagig kalinaw ang mong panimalay. Ihataw sa mo Dios ang kalinaw ni niya mo nasod ng Pilipinas. Sa Luzon, Visayas, Mindanao sa tibok kalibutan labi na sa nasod sa Israel. Ipalayo kinis makasamok, makatalagman, mabalatian, sumagubat o kapubrihon. Og amo sang giampo o Dios ang kaluwasan alang sa daghang pamakatawhan. Gikan sa silangan kasadpan amianan ingon man sa bagatan, humukan damay lamang kasing-kasing, aron nga sa diya nga sila mawalihan, sila mahimong madinawaton kanimo. O kaloy iyo sa mo Dios ang tanang gipablisingan si mo makatawhan, nga ang tanan mahimo gayod nga milagroso o gipiktibo silang paggamit niini. Sama sa lana sa libo, blessing cloth, healing cloth, mga tubig, mga herbal, mga medisinag uban pa, o gitugot usab nga sumatang adlaw o gabi, labi na nining adlaw nga hoybes. Ngang imong tabang kaloy krasya, pagpanalipod, pagpanalangin, amo na usab nga maambitan. O Dios, dalay kong kasulay katapusan sa ngalan ni Ginoo Kristo. Amen. Tindogikan sa imong gilodhan o pasalamati ang Ginoo. Og ihinay pagwarawara ang imong kamot dungan sa pag-ingon. Hallelujah, praise the Lord.
Salamat Ginoon Dios sa imong pagkamaayo sa akong kinabuhi. Salamat usab sa mga milagro, kaayuhan ingon man sa mga panalangin. Karon ako na usab nga pasalamatan kinamo makatawhan diin malipayon o kinasingkasing nga nagatod sila kapulo og mga halad tabang og donasyon alang ninyong buluhatuna nga mitambong sa Crossing Vito Escalante. Pinaagi ni Nanay Carmen Pabli Karamihan. Akong ipasalamatan si Timia Mahinay, yung usab ni Nanay Carmen Pabli Karamihan, ni Tatay Norberto og Nanay Restituta Siscar sa Crossing Vito Escalante, ni Gloria Suga, ni Amelita Asuhayon, ni Carmen Manlangit, ni Ilma Gailka, ni Elsa Dayanan, ni Mercy Hungoy, ni Lucina Villacampa, ni Crispina Magwati, ni Winnie og Jocelyn Aligri, ni Elsa Mascarinias, ni Misa Mrs. Tranquilino, ni Nanay Pablita Sayam, o ni Tranquilino Sibelijo. Kaninyong tanan ako mapasalamaton sa kanasingkasing gayodog ang atong Ginoon Dios. Magpanalangin kaninyong tanan sa managayaon gayod. Karong adlawa, Pebrero 18, adlaw ta nga Huwebes, ang ato nga mong schedule anha pagaymoon sa residensya ni Nanay Evelia Villamor karong alas 8 sa buntag sa Purok G's Waling-Waling Street, Compostela, Davao de Oro, Atbang sa Motor Parts. Ug unyang alauna sa hapon anha sa residensya ni Nanay Rose Biho sa Purok 12 National Highway, Poblasyon na Bunturan, Davao de Oro, tupad sa Exalt Jesus Fellowship dapit sa Maytalisay. Ug amo anha diha mao si Brad Rooney Bautista. Pebrero 20, adlong Sabado, anha sa Grandstand sa Tagbilaran City, alas 8 sa buntag. Pebrero 21, adlong Domingo, anha sa Cocodine Plaza, alas 10 sa buntag, sa Kuselim Street, Cebu City, at bang sa PNB Luyo sa City Hall, tupad sa Notary Public Duol sa Yotibo. Pagkalas 2 sa hapon, anha sa residensya ni Lucy Galindo, sa Rotunda, Cambiohan, Danau City, at bang sa Jangshap. Og sa Pebrero 21, gyapon, adlong Domingo, anha sa residensya ni Nanay Emma Ferrer, alas 9 sa buntag sa Magbalon Extension Market Site, Kawayan, Masbate. Pagkalas 12 sa udto, anha sa residensya ni Tatay Florentino Jimenez Senior sa Crossing Kabulihan, Puro Placer, Masbate. Pagkalas 2 sa hapon, anha sa residensya ni Susan Ugdani Saspa sa Sentro Placer, Masbate, Luyo sa munisipyo. Pebrero 22, adlang Lunes, anha sa residensya ni Rode ug Imelda Andrade, alas 9 sa buntag sa Caninsing San Francisco, Camote, Cebu. Og sa Pebrero 22 gihapon, anha sa Municipal Plaza sa Mahayag, Sambuanga del Sur, alas 10 santod sa alas 12 sa udto. Pagkalauna sa hapon, anha sa Witting Shed sa Purok, Mandasigon, sa Poblasyon Josepina, Sambuanga del Sur, kilid sa Petron Gasoline Station. Pebrero 23, adlong Martes, anha sa Municipal Plaza sa may Witting Shed sa Siayan, Sambuanga del Norte, alas 8 sa buntag. Pagkalas 9, anha sa residensya ni Ma'am Florisa Limpag at bang sa Pilot School sa Sindangan, Sambuanga del Norte. Pagkalas 11, anha sa residensya ni Apolonia Ehidio Regidor sa Baybay Liloy, Sambuanga del Norte, dool sa terminal Luyo sa Gasoline Station. Og ako mismo ang muanha sa Siayan, sa Sindangan ug sa Liloy. Pebrero 24, adlaw Miyerkules, anha sa residensya ni Tatay Carlito Rosal, alas 9 sa buntag sa Lampuyang Pubic Corpus, Masbate. Pagkalauna sa hapon, anha sa residensya ni Nanay Virginia Abunda sa Bilis, Katayngan, Masbate. Ug alang ni atong gusto mo tabang ninyong buluhatuna, text lang sa akong cellphone number 0907-1111-550. Usbon ko 0907-41-550. Ug hantod na usab ugma, kini si Pastor Stojim Bation. Ang grasya ni Ginoong Jesucristo, ang gugma sa Dios ug ang walay pagkapalo nga pagdasig sa balang Espiritu. Mana kanunay kanatuntanan. Amen. Pagkamaayo mo, O Dios, sukad sa sinugdanan, hangtod sa kahanturan, ang gugma mo, O Dios,
di matukna. Kung napanalanginan ka ni ini nga maong tulumanon o gitandog sa Dios sang imong kasing-kasing, alang sa pagtabang ni ini nga maong buluhaton, ipadala ang imong kinasing-kasing nga halad o ikapulo kang Pastor Estudzim Bation. Ikaduhang Korento 9:7, kay ang Dios na igugma sa naghatag nga malipayon. Daghang salamat o ang Ginoong Dios magpanalangin kaninyong tanan.